Imo lang itong amahan, nagpasalamat, nagdadaya kami sa imong buhay nga ngalan, nagkanunay, Ginoong Diyos, nagawan ka na mo, nagagiya ka na mo, nagumbikto ka na mo, nagtudlo ka na mo, nag-train ka na mo, karon mahimo kami makatawhan nga makabuhat sa mga maayong butang sa kinayan sa imong ngalan. Ginoo, salamat Lord sa imong pagtudlo. Salamat sa kagayunan, aniyasap kami, andam maminaw sa imong mga pagtudlo, sa imong Lord marching orders, isip mga katawhan. Kaya sa matag Domingo, O Lord, corporate ni Lord, kaming tanan, imong sutihan, susama nga mga mando. Kung sa mga matag adlaw-adlaw na mga pagbasa o pagtuon sa imong pulong, na kay specific, particular, personal nga mga pagtudlo ka na mo o Ginoo. Mamahan ay tuguti nga makalimta na mo ang among mga nakatunan karon. Ilabi na sa imong pagtudlo, usawang gid namo pagbansay-bansay among kawalingon nga makibaw kami pagtuon sa Biblia o magsakto gyud ang among interpretasyon. Kay Ginoo, ikaw man ug ang Balaang Espiritu nimo imong ipadala ka namo, may mulabdag namo sa matag tuon namo. Mao salamat kayo, among ibalik kanimo ang kanang himaya kanang makamot in Jesus name. Amen. So, isip review, ang biblical hermeneutics mao usa ka science na nagtudlo sa mga prinsipyo o mga pamaagi sa pagpanabot sa pulong sa Dios. Now, duha ka pulong ang atong hinumduman nga related sa hermeneutics, morning exegesis and eisegesis. Okay? So, ang exegesis, draw out. Kung nato, unsay gisulti sa Ginoo gikan sa Biblia. Ang exegesis, unsay pagpanabot sa tao, iyang ipugos diha sa Biblia, which is dili mao. So, atong ibuhat is exegesis. Now, ang usa ka butang nga atong hinumduman gayon is ang kultura sa katong kapanahunan o ang ilang mga pamaagi, kustumbre, ang ilang history. Atong tan-awon yun na atong i-consider sa atong pag-interpret, labi na kay kung tan-aw mo maigsunan nga ganahan ko mo atong preview ninyo sa 1 Corinto, arita sa 1 Corinto 12:11. Nagsulti din ha 1 Corinto 12 11. 1 Corinto 11 nagdinon. Giday ko kamo 11:1. Busa sundan ninyo ako kay gisunod ko usab si Kristo. Giday ko kamo kay kanunay ninyo akong gihinumduman o gituman ninyo ang mga gitudlo ko kaninyo. Karon gusto ko masaran ninyo na si Kristo maong ulo sa mga matag lalaki ug ang lalaki maong ulo sa babae ug ang Dios maong ulo ni Kristo. Busa sa inyong panagtigom, kung ang lalaki mag-ampong magsulti sa pulong sa Dios na may pando ang iyang ulo, gipakulawan niya ang iyang ulo nga mao si Kristo. O kung ang babae mag-ampo magsulti sa pulong sa Dios na walay pando ang iyang ulo, gipakulawan niya ang iyang ulo nga mao ang lalaki. Ug sama ra ang nagpaupaw siya. Kung ang babae dili magapandong sa iyang ulo, maayo pa nga magpaputol na lang siya sa iyang buhok. Apan tungod kay makapaulaw man alang sa babae kung siya magpaputol og buhok o magpaupaw, kinahanglan magpandong gayud siya. Ang lalaki dili angay magpandong sa iyang ulo, kay pinagi kaniya ipadayag ang gahom ug dungog sa Dios, ug gibuhat siya nga kaangin sa Dios. Apan ang babae gibuhat sa Dios alang sa katungganan sa lalaki. Kay lalaki wala buhata gikan sa babae kundi ang babae mao gibuhat gikan sa lalaki. Wala usab buhatan lalaki alang sa babae, kundi ang babae gibuhat alang sa lalaki. Mao kini, mao kanang ang babae kinahanglan gayon magpandong sa iyang ulo aron bisan ang mga anghel masayod na nagpasakop siya sa lalaki. Apan ang angay natong hinumduman nga sa atong pagkinabuhi diya sa Ginoo, kinahanglan sa babae ang lalaki ug kinahanglan usab sa lalaki ang babae. Kay ang una nga babae gibuhat gikan sa lalaki, karon ang lalaki nagtawag gikan sa babae, apan ang tanan ay gikan sa Dios. Kung imo man ang exegesis ta, mo nang nagtanaw ta sa proper hermeneutics. Kay kung tan-aw nimo second class citizen ang babae. Kung tanawin mo, ang babae mura na gud siya og tig sa mga lalaki. Kung mao na ako sa mga butang nga labi na sa atong kultura, bisan sa kultura sa mga Semitics o sa mga kultura sa panahon ni Kristo. Si Kristo yan yung ipataas sa mga babae. Bisag karon makita nimo bisag sa Arab, di ba? Babae
butang lang, kanang paanakan lang, tig lang ka. Pagkita na to, dili na mao pagtanaw ni Kristo Jesus. Kung na nga, ganahan ko nga, sa inyo mo, ampogin mo, makasabot mo, yan po sa ko ninyo, kalisod din yung teksto, pero sa akong mga previous o sa akong ng initial nga mga pagtuon ako mismo na naghipay ko kay klaro, ipadayag yun sa Ginoo. Kung imong tanawon ang ilang history, kung tanawon nimo ang ilang kultura, kung tanawon nimo sa mga panghitabo niya ng panahona, kung mao na nga, mapadayon ta sa pagtuon sa mga prinsipyo sa Hermeneutics. Diin ang revelation, okay? Usa ka buhat sa Ginoo, diin ang kamatuoran ipresentar sa Ginoo diha sa atong pangunauna, sa atong intellect. Okay, sa dihang mukoy-koy ta sa Biblia. Nga ang inspiration, revealed, di padayag, inspiration is inspire. So, may inspire. Inspire, saya. Dasig o buhat gyapon na sa balang espiritu diin nagdasig siya nga ang mga tao nga nagsuwat ni ini dili sa ilang tinanggalingon man sa panglingon sa 2 Pedro 1:20 na 2:21 kun dili sa balaang espiritu. O ang illumination mao ang buhat sa balaang espiritu pagkonbikto sa ato sa nagbasa sa pulong sa Dios sa kamatuoran o gilid siya sa general nga pagsabot gayud sa pulong sa Dios. Kung mao na nga ang ikopat interpretation, mao ni karon ang imong pag-ampo nga Lord, nakasabot ko mao ni imong ipadayag. Lord, di ko kibaw mo buhat ani. Tabangi ko. Okay? Mao na dinha. Doon na prayerful application sa balang kasulatan sa dihang dilamdagan ka. Kaya di basta pwede good na mubasa rata, ugma, kanyahuman, wala epekto. Di pwede maminaw ta, wala epekto. Kinala na minaw ta, nabasa ta, nagtuon ta, namalantong ta, aron mas masud sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios. Ug mao ni atong gabay, hindi gabay ni. Mao ni mong katukuran, mao ni mong kasandigan, mao ni ang musagang nimo sa likod, sa kilid, sa tubangan, mao ni ang magpahimo nimo nga makalayat ka, ibabaw sa mga problema o bilang ka musuong, makalamutay ka. Pulong sa Dios na. Mo na kinahanglan mosulod sa ato gayong kahilanman. Mo na in general, atong gitan-aw nga ang Biblia, literal yun ang iyang pagsulti o literal ang iyang pagpanabot. Nakita na nato last time na usa ka prinsipyo sa Hermeneutics mo ni ang literal interpretation. Unsa imo nabasa diha? Mo na siya. Mo na siya laing meaning. Mo na gingon na face value imo siyang gidawat. So usa ka rule sa interpretation mao na nga when the plain sense of the scripture makes common sense, make no other sense. Isahin na to. Kung ang when the plain sense of the scripture, kung ang usa ka yano nga pagpanabot diha sa kung gisulti sa balang kasulatan, mao gyud ang imo sang nasabtan ayon ang pagita og laing pagpanabot. Okay? So, gawas na giniini lang ng mga scriptures nga itong nabasa nga moro hala, oy, bilang daw, yun yung babae, no? Bingan mo, wala na mas pastora, babae, magod siya, good. Okay, kanabe, yung mga Christians, na dito sila mutuo o babae nga pastor. Para nila, dili tawgon sa Ginoo ang mga babae nga pastor. Dili dapat babae. Dapat lalaki lang. Dapat lalaki lang, mauni, mauna. Now, lain sa nga study niya itong buhaton sa mabot ng mga panahon, pero wari sa Korinto para masabda na ito. Nga bisan sa panahon sa Daang Testamento, ang Ginoo na gagamit na sa mga babae, bisan sa panahon ni Kristo, bisay mas nagsiligoy-goy o nagabag niya. Kababayan, mas ni sakripisyo, mas ni himo, wa lang niya gigamit
ang mga babae at that time. Kaya nga naman, ang iya gyud nga ang mga kalakihan magyud unta ang dapat maguna in leadership. Pero nagsabot nga, leader ka, under mo tanan, ikaw rin, kay masunod, tanan, masunod, darling mo, dili na siya. Kinanan masabda na to nga, ikaw lang ang leader, pero na ako din ako din mabuot sa tanan. What? Ako'y board, na mga core group. Sila mo balansin ako. Sila mo sultin ako kung sayop ko. Kaya dili man ni siya dictatorial ang pagdumala diha sa Ginoo. Bawasad sa pamilya, dili ka may mong diktador. Kung diktador ka, ikaw rin yung sakto, o ikaw rin yung masunod. So, ang tanan, mga tao, under ni mo, sa mga anak, wala sila katungod sa pag-express sa ilang mga sentimiento, sa ilang mga kasing-kasing, sa silang pangunahuna. Kaya kung mauna, dili na takinahanglan o mga tao, robot na lang atong dumaon, atong under na to. Kaya robot, imo may program. E di na ginagsupak ni mo. Di na sulti, kung nasakitan kasi si mong gisulti or nasakitan siya, kaya mo siya gihampak. Di na siya mo reklamo, program naman siya. Okay, so, mo na mga butana nga atong makitaan. So, when the plain sense of the scripture, when the plain sense makes common sense, seek no other sense. Ay na pangita o lain pa, istorya o meaning ni anak. Okay? So, akong example ninyo, ningon si Kristo nga, ako ang kahayag sa kalibutan. Oh, nagpapailain nga meaning anak. So, sama siya, imo na itong suga si Kristo Jesus, ato siya i-plug, labi na akong burn out. Yung siya hayag sa kalibutan. Kung nasa din na sigaw nga itong panimalay, masa may buot niya ipasabot actually. Okay? Nga siya, literal din siya, nga siya din ang kahayag sa tibuok kalibutan. Dili ni mo siya mahimong gamay nga kahayag, di siya mahimo nimong kahayag ng murag suga, di siya mahimo nimong whatever, kundi kahayag din siya. Literal gud ang iyang pag-anggol siya ang kahayag sa kalibutan, kay ang kalibutan nit-nit. Okay? Now, ngarita sa kaduha nga principle na naghukom human nato ni contextual principle. Sa maning context, unsa ang tinibukan dinha? Okay? Maningon nga, kung ang imong sulat nga nadawat, inani kabaga nga pages, okay? Then dili ka mukuha ra og kaning page mo rin mong basahon, nga mao imong isulti nila. Kung dili gikan sa first page hangtod sa katapusan, imo jud ang basahon kay mao na ang context to ang tinibukan nga unod sa kasulatan. Okay? So, money. Si Dr. Carson, D.A. Carson, ngayon siya nga a text without a context is a pretext for a proof text. Isa na ako. Ako sa ka-teksto, one verse na. Okay? O may kag duha ka verses na. Kiba man tayo verses, di ba? Kanang gagmay na number, no, sa atong Bible. Again, mutanaw ta sa 1 Corinto chapter 11, verse 1. Usara na siya ka teksto. Bosa sundan ninyo ako kay gisunod ko usab si Kristo. Versikulo 2. Giday ko kamo kay kanunay ninyo akong hinumduman ug gituman ninyo nga ang mga gitudlo ko kaninyo. Now, kung ako na siya mora na akong teksto, pero dili na ako i-appeal sa pagsabot ang mga teksto nga naguna diha o ang mga teksto nga humani ana, then dili ko kasabot kayo sa tibuok nga kasulatan. So, managino siya nga, usa ka teksto nga wala ni mo gi-consider ang tibuok context, may siya pretext na siya. Ato pa, mukuha jud ko, manay style karon sa mga kulto o bisan sa tanang mga reliyon. Mukuha lang sila o pila din ha, nyamingon sila, mo ni ang meaning ana. Nyamingon sila dawat sa ga, nawa yun mo basaha ang Biblia. Mo nang balik-balik jud ko ninyo dinhi. Please, singatia ang Biblia. Pinagi sa sige basa. Kaysa diha si kagbasa, mas makasabot ka. Kung labaw sa tanan, kung ay nagsigiyaw-yaw diha nga, murag, lisimang na siya, mubagting dyan na ang malang espiritu sa imo sunod niya. Ting! Ano pag di mauwi yung isulti? Kabasa mo ko, asa to na ko ng lumana, Lord? Asa to na ko nakaplaga na? Okay? Naman na yung inana na, di kata photographic o memory.
Okay? May uban mga may case lang memory nga, uy, naman na sa Colossian, uy, naman sa iso, nga nga chapter nga, ani na, may case lang, pinundong case lang niya na. Pero even then, kung pareha ka na kung ani kay kumay memorization, pero kibaw ko kay sige ko basa, nga asa na siyang dapita sa Biblia. Murang mag-usas mga sulat. Ano ba? Murang imong di ka kayo, uy, naman na sa New Testament, asa man siya sa Ebanghelyo? O sa mga gagmay na sulat ni Pablo? Asa man siya sa buhat? Kaya dapat na kay idea nga, Ebanghelyo na, kay life ng Jesus Christ. Itan-aw ni mo ang gikan sa Mateo hangtod sa Juan. Dali na ni mo pagkuy-kuy, kaya kibaw ang kaasang siyang dapita. Uy, sulat ni Juan ni, ang siya na ni Juan, ni Pablo, ang sulat ni Juan. Di nga ito ka sa sulat ni Juan, katong small letters ni Juan, 1, 2, and 3 John, o di ba nga rin ka sa mga sulat ni Pablo? Asa man sa daghan ba kay Corinthians, Romans, Galatians, Ephesians, Thessalonians, Timothy, kadaghan ani makibaw sa ka, aning dapita sa katong gagmay medyo nga letters. Di mo kuy-kuy ka, makahibaw ka kay ano man, nagsige naman ka o pakli sa imong Biblia. Di man ang abog ra may basa sa imong Biblia, may sunan. Kung imong gi-value, kung para nimong mahinungdanon ug importante ang imong kaluwasan, kaya asa ang imong kaluwasan ba do? As ang completeness ani, ang fulfillment ani, asa? Sa langit. Nagupot na ka na ng passport nimo karon, din gitatakan kani ka sa balang espiritu mo according to Ephesians din sa imong angtan. Ang bala ang Ginoo nakakita ki sa iya nagtantaw siya dito sa langit. Kay dili hayag imong ang imong angtan kay upaw ka dili. Ihayag imong angtan tungod kay dunay tatak sa balang espiritu niya. Kibaw ang Ginoo. O kana nga gitatakan na ka sa Ginoo nga para iya ka. Ni kahuman imong kalibutan na adto lagi ka sa imong harian, nindot ang imong padulungan. Amen. Kay nindot imong pagdulungan, imo jud ang paningkamutan nga di jud na siya mawagtang. Isa day ka ulit. Dunay way ka ulit. Kao. Okay. Sample lang ni, ang kao. Okay? Ngayon din nasa Ephesians chapter 6. Sunuba ang kalo sa kaluluwasan. Okay? Now, kaning init man sa katong panggubat, ilang kao, protect helmet sila. Protect sila sila na, para kung wala ng espada pa, bigyan mo dito silang may lang, ting! Okay? Malata lang, makuha lang nila ka na ma-protected ba? Kalo ni sa kaluwasan, ilugo ni sa kaway, ang tamo ni kubuko ni imong kaluwasan. Masaw man nimo nga ang imong kaluwasan sigurado kay kang luwas jud ka. Basa, di lang kay basa, buhata. Basa, buhata. Basa, buhata. Kaya na sila sa basa, kawasan buhata, manay mo nga, kinana ba? Ana lang ang kapaloob ba? Kung sa man, gagamay mo na tang-tang. Amen? Pero kung imo ka ni siya, doon na ni siya ilang. Lala, ana yan, nabi na siya ilang. Tanan, para helmet sa motor. Hindi kalupad na nila, ni-protect na nila silang dili sila mga kabarong nga, buwak ng umitatag ang utok. Kung dili, mga tao sila nga, ilang malipo lang, pero okay ka? Okay na. Kasabot mo, mauna nga mo, basa mo sa pulong sa Diyos. So muna nga kumukuha ako sa katao nga way konteksto o dili ang tinibukan, giabuso niya ang Biblia. Kaya iya yung ipaprueba. Katanaw mo, wala gi Diyos. Diba? Tanaw nila. Asa to? Sa Salmo. Na there is no God. Pero before ana, nagsulti nga, ang buang-buang, nagsulti siyang kagulingon, walay Diyos. Diyan ka, huwag magkakibaw sa Biblia, huwag kakibaw doon na dahil pulong na, ang mga bangbuang, nagsulti na walay Diyos, may ka, what is dahil Diyos? Ito, ano ito ang Ginoo, nakita man ang Ginoo, kita man ang kontrol ng kalibutan, nakita man ang magbuot, yes, ikaw magbuot. Pero ang imong buot, sakto ba ang imong buot, huwag kay buot. Yung kadaghanan mo, mag-utay buot. Okay? So, hinamdumi nga ang Word of God is a perfect siya nga unit. Di siya pwede nimong tipakon, niya imong ipabarog ang usa ka teksto, niya mauni siya, niya nasupak dahil siya sa
kasulatan. Di siya pwede. Kung makita niyo mo Genesis 2, Revelation, usa yun ang common nga theme. Pero ba, usa may pirmig, balik-balik dyan sulgi. Ang kaluwasan na ni Kristo Jesus. Muna mo sa usawa na to, di yun ta makapangitag kaluwasan gawas ni Kristo Jesus. Ang tao, mugakos kaya siya kaluwasan nga si Kristo, lunod yun siya sa impyerno. O maningkamot siya luwas sa iyang kaugalingon, lunod siya gyapon siya sa impyerno. So kay naluwas na ka, makabuhat na karon o maayong buhat. Nga tinud-anay na nga sa kasing-kasing kay kibaw man ka nga ang Ginoo mao'y haom niya nang gibuhaton sa imong kinabuhi. So, ang teksto, ang pulong sa Diyos is, they are waived. Kaya ko na ng balik. Okay? Nagananas ka, di ba? Kung imo nang tangtango ng usa din na, yung kamo niyang banig, dili na siya banig. Kaya sa ka-part lang yung matangtang mo, di ba? Para sa PC. Ngayon ka, mo ni PC, no, usa lang ka-strand, hindi na siya PC. Pero kung imo na siyang i-combine sa tanan nila, presenter ka baga kay, mo ni PC. Oo, PC din. Kaya PC, di siya madali maputol. Okay? So, nagkamiraro ka lis po, ang bilila, kasi may kagbong ang kukuhan. So, may ako. Okay, so, muna na, please, kung doon ay mga teksto, basa ang versikulo nga gauna ni Ana o after ni Ana. So, okay, some for one. Katulong ang principle, ang balaang kasulatan nag-interpret sa balaang kasulatan. Scripture interprets Scripture. Sigurado ta nga ang Ginoo sa diyang nagsuwat siya, wa niya suwatan ni nga maglisod jud kay tagsabot kung sa ang kaluwasan. Okay? Dili siya lisod kay ang mga essential o mga doktrina nga kinahanglan nato gi-explain na klaro kaayo dinhi sa Biblia. Sa mga John 3:16, ang Diyos na iguma sa kalibutan, okay? Tungod sa iyang gumaw sa gibuhat, iyang gipadala ang iyang buktong anak aron ang motuo kaniya dili laglag. So laglag di ba to sa impyerno kung dili makabaton o kinabuhi walay katapusan. Ya si Kristo so sige ba siya ingon, tuoy ko ninyo, gikan mo samahan, ako dinhi ang muluwas. Dito bago sila. Di patay siya. Hangtod karon na din girehistro na mo ni ang Biblia dito ni siya mamatay, dito ni siya mawagtang kay mao gyud ni ang musulti mo padayag nato sa kamatuoran. So mo na nga importante kayo nga ang balang kasulatan makita na to mo interpret sa balang kasulatan. Kita man tingali mo kung doon natin mga reference kung later on next week God willing. Makita na to, ang atong ibasa na itong chapter 11, makita na to, ato na sunod sa Genesis chapter 2. Okay? Ato na niya, makita na to sa libro sa Ephesians, uban pa ng mga, uban pa ng mga books, para makita na to nga, maong yun na ang tinibukan niya ng meaning. So, kung maglisod ka, usa ka, kasulatan o pagsabot din sa chapter 1 Corinthians chapter 11, kung kay ka mutan-aw ka so makita nimo nga na dito gitubag ra sa Ginoo, mas gipaklaro sa Ginoo nga tong lapita sa kasulatan. Now, doon ay mga tao nga maghimok topical Bible study. Usa may topic. Topic lang. Kaya dili topic si Katina. Dili topic. Topic oh. Ato topic. Kaya niya sa topic. So kuha kag topic may tungod sa faith o may tungod sa joy o may tungod sa gugma o may tungod na one another nga principle. Usam na one another. Digan kay naway natay responsibilidad ang matapusan nato sa matag. Usab sugod kag sa di apil ko si mong kinabuhi kay ikaw apil ka sa ako kinabuhi. Kung di ka mosugutan na, di ka Christian. Amen? Kagets ta? So, puta na lang mo, talk about faith. Asa man yun ang faith? Gikan, kinsa man yun. So, kay ka din sa tanang pahinalikan sa Genesis hangtod sa,
Revelation, makita nimo ang faith di ay diha ni Kristo Jesus. Before ni balik, nakatbiya ta kay nagtuon ta about fear, di ba? Namatay doon sa Ginoo nga, daghan yun kay kadlok ang tao niya. Nag-series ko ito, 11 or 12 ka meetings sa ito may tungkol sa fear. Nga itong makita, kung sa'yo may tabo kung ang imong fear sa'yo, kung itong nakita sa nga, kung ang imong fear sakto diya sa Ginoo, mas doon na kay kapadulungan. Nga, hindi jud ka mo sala, hindi jud ka mo disobey sa Ginoo. Panapan ang mga sayop nga mga kadlok, espimi ka, madlo ka mo volunteer, madlo ka mo sa Ginoo, kadlok ka pili sa tanan nga maayo. Kasi yun man nga klase nga fear. Okay, so muna mga butanga, mana ang textual na ang progressive revelation. Progressive is makita nato nga ang pulong sa Dios atong masaktan kung mubasa again ka sa tinibuk-an nga Biblia. Kaya kung sige nakagbasa sa New Testament, di kay kasabot na naghisgot man ni Biblia na sa Korinto sa naghisgot sila sa mga istorya sa mga Hudiyo nga wala gitabangan sila sa Ginoo, giluwas sila sa Ginoo, pero lasis sila giyaw-yaw. Sige sila reklamo sa Ginoo. Yan ingon din na si Pablo, ayaw ninyo sunda. Aron ka mo sa isan mo di malas. Aron sa mo dili bunalan sa Ginoo. Naana, pero kung wa ka nakabasa sa ilan yung story gikan sa Exodus ngadto sa Deuteronomio, okay, o bisan pa sa umabot sa sunod nga mga libro hangtod ngadto gani sa Malakay, then mag-bidyod ka kasabot kaayo sa New Testament. Kasabot ka? Wata sabot. Okay. Kaya nga naman, sa dihang basa ka sa Old Testament, nga to sa New Testament, mura siya ang buwakran praning, di ba, tani? Di ba, maghinay na siya, abli niya, magkakita ka lang, ni bloom siya maayo, magbukod sa buwag, uy, ma-appreciate ka maayo sa dihang mahuman ni basa ang tibuok Biblia. Palihog o ingon jud ko. Nanatapado sa Marso. Tapado naman ta sa Marso, hala, kung wakit nakatas kag panahon, basaha ang usa ka libro, Genesis. Sunod na sa Exodus. Okay? Basa sa ka sa New Testament. Matthew, Mark, Lucas, John, hangtod abot ka sa Revelation. Pasmasig basa. Niya, kung mahumanin mo, wala pa nabot ang December, mas mayo kay December, binadaghan na jud kayo ang taon, dagang invitation, yan, busy kayo ka ng tao, asa ka mag-busy sad ka, yung umanasad, hello, musod kung ko man sa Biblia, ayaw dyan na, hindi mo ang excuse. Kaya nga no, mabunalan kita sa Ginoo ni Ana. Ikaw ra ang naghimo nga di ka kasabot sa Dios nga imong gialagaran, di ka kasabot sa Dios nga niluwas nimo, ikaw ra naghimo ni Ana. Dapat musabot ko, makailakay ko niya, nga naman, anong gibuhat man yun niya na, kung anong gipunit man yun ko niya sa kahugawan, ano ako man yun gitay pa niya nga maluwas, kadaghan ang mas mong panimalay, ako yun nauna. Pero na'y plano Ginoo niya. Kaya nga naman, nakita sa Ginoo nga mas, yan ang kang giungol, so pa ka na tao, giungol na ka na sa Ginoo, nga isog ka. Ikaw to ang mulahutay, ikaw na ang bilibudagan. Correct? Kaysa una may upatay, Ginoo, patay ko patay! Kasi na lang! Di ba? Nga, gano'n sa Ginoo, kita na yung mga anak, watras na yun, dili, ang imong kaisog, ang imong pagkabarubado, ang imong pagkakanang barog sa kamaturan, gamito na sa Ginoo, sama ni Pablo. Iso guys, Pablo, di ba? Pedro. Mas Pablo, mas Pedro, may gamit guys, Ginoo din sa New Testament. Mga isog man. Magsalamit ka isog ka. Okay, pero ayaw, gamitan na ng kaisog ni Muti pagbuhat og sala, kundi sa pagbarog sa kamaturan, sa pagsulti sa kamaturan, sa paghimo sa kamaturan. Ana, nakataw kang dili ka hagba malisang. Kaya dumi, sa dihang ipadayag sa Ginoo, wa niya gihimo ni kausara. Hinay-hinay, Genesis, okay? Kasi first nga nagsulat sa kasulatan, Moses. Okay, then raise up na niya upang makatauhan.
hinahinay, padayag niya. Niya pag-abot ni Jesus Christ, o labi na nga si Jesus Christ, ibanaw na, kanibayo na sa langit, bang! Mura bagay ang tanan, na nas Biblia. Kung saan mo nga maglakaw kang successful ka, Biblia. Successful ka, successful ka ni malampuson. Kau ka nga, usay mong buhaton, mulampus. Imnumdum mo nga doon sa literature sa una nga, ito na rin, Midas touch. Na story nga, sa siya kahari ba to? Sa Midas. Ha? Okay, Midas nga, matagkikap niya may gold. Diba may ito ako kaunta na. May tabo na sa espiritu ng bahay. Nga, sa una, kita niyo sa kataw, niya nasuon mo kadugan, niyo nang nahimo niyo pintas nilad ngay nga kaaway. Kaya ikaw man sad ang number 1 pala away. Ikaw man sad ang dili maayo batasan. Okay? So, mga laya ng mga tao nga, upalibot ni mo, pero diha na ka sa ginumurang ka o sikitigas nga ikatouch ni mo sa kinabuhi sa tao, mausab siya. Kung nakita siya Ginoo, kung siya makita sa Ginoo, palayo din na siya. Hindi siya ganahan kayo mong gold. Hindi siya ganahan may mong minute niyang kinabuhi. Hindi siya ganahan kayo na kailam ka na siya, maglabot na siya, istorya, pangutana, kaapoy ka na siya, okay? Di po palayo sila nga naman, di na sila ganang kausaban. Apal sa dihang na yung mga katawan nga nangita, doon sila buhay ng paglawang mga kausaban, silang kinabuhi, magkakita ka, ito no, nana siya sa una, karoon nausab siya, ganahan ko mapadoon, ganahan ko makibaw, kung sa'y naa niya, mawa na ako. Kung sa'y naitabo niya, mawa pa naitabo na ako. Amen? So, mo na mga butang nga ang Ginoo, iyang gihimo ang revelation long and progressive. So, muna na sa atong panahon, sa atong current revelation, state of revelation, para makasabot ta o particular passage. Example, ang passage sa Genesis, nagpakita na to nga, which assume a fully delineated view. So, ito pa, clearly show or describe something sa New Covenant. Okay? So makita na ito din nga, na siya yung istorya, pero dili isa tibuok sa usa ka libro, kung dili isa, Isaias nagsulti, Jeremias nagsulti, sa Salomon nagsulti, okay? Maitungod sa pag-abot sa usa ka hari, nga motubos sa tanang tao sa kalibutan. Pero wala pa diha ang tinibuk-an sa New Testament sa Old Testament. Please. Wala diha ipadayag ang tanan sa New Testament. Ipakita lang ta o murabag. Kinabi taong ganang kasini. Di ba? Yan, pakitaon na kung sa'yo umabot ng mga salida. Nalang kay idea sa mga kung sa'yo mahitabo nga ng salida, ha? Na may kama, gawin mo ito. Tanong ko na. Para yung preview. Okay? Mausa na yung metabo din sa Old Testament. Itagaan preview ang mga katawan niya, natawan itong panahon na itagaan preview sa mga mahitabo. Example niya na, ano mo pa tayo may sila mananap? Manang perfect man dito mananap ang ilang isakripisyo. Ano sa matagsala nila masakripisyo mag sila. Kaya itagaan na sila preview sa Ginoo nga doon na yung Mesias na pabot mo bayad sa tanan nila mga kasalanan. Ano man sa danong sa iba, sa danong nakasala sila, sila pabiyaan ng tao, sila pabiyaan ng kasala niya, usap pa yun lang sila. Ano nagkakundabon sila, kaya ko pang kayo makakoy sa una nga, usa ka leaves, or a leaf, yung bagka sa kayo sa unang panahon, kaya perfect pagbuto ang kalibutan, kaya pamantoy sala. Pero pagsuot sa sala, huwag masal mo nilaya o nihiyos o nigamay ang mga tanong o ang mga dahon. So ang dahon na ilang gigamit pag-cover sa ilang, nakita sa lawas, kinuulo sila ng kubo na dahil sila. Anong Ginoo ni mo siya? Kantangan na Elisa na ko panik sa mananap kay ang Ginoo iyang gihimo nga namatay usa ka mananap nag-sacrifice usa ka mananap para pag-cover sa ilang mga sala. Mauna karon nakita nato sa panahon nga grabe kay ang grasya sa Dios, grabe kay gihatag sa Ginoo nato nga ang ato lang gyud no murag giagian na Moses, giagian sa mga Hudiyo, giagian sa daghang mga katawan. Nabuwag na nila ang tanang sayop gikan sa Eden hangtod sa pag-abot ni Kristo Jesus. Nabuwag na nila. Anong sunod magyuta? Anong
wala kang magiging makibaw, ayaw din na ka na-slide ka, ayaw din na ka na-itulog, ayaw din na ka na-bildo, ayaw din na, mulagi kita. Nagpasabot yun na makita, buang. O nagpasabot yun na, nga ang tao nga musubay gihapon sa dan, nga nakibaw ta, nga di yun na mawang dan, nga ipasubay sa Ginoo nato, kay wa pag yun ta ni tuo o tinuod ni Hesus Kristo. Nga sa diyan sultihan ta sa Biblia, o sultihan ta maymayan ta sa bang katawan, anong supak man ta, labi na gigikan sa tao, yung sa kibaw ta nga, hiday ka naman sa Ginoo, ani? Kaya wag pa dyan ko'y tao nga akong nasultihan, nga wa sila padaygi sa pulong sa Diyos o una. Kaya di man sila maminaw sa pulong sa Diyos, di yung ginawa to, ani, sultihin eh. O, nandun na yung tao, gamito ng Ginoo, pagsulti na to sa atong mga sayo. Yan, ikapon taminaw. Yan para na to, ilamiro, pag ilamira, kaya sila, mahilabot yun sila, ako ito na kinabuhi. Yo, kanang rason na ba, hinumdumi, dili ikaw ang naghimo sa imong kinabuhi. Ang imong gisupak, ang Diyos nga naghatag nimong kinabuhi, nga gusto siya, ang imong kinabuhi, dagaya, nindot maayo, supak jud ta, sipakira jud ta, kay kuwang tagpagtuo. So, kumusta imong pagtuo? Ikaw ba karon nagsige ba ka po kag supak-supak sa Ginoo o mas nisubay na ka sa pamaagi sa Dios? Hinumdumi ang kaaway, labi na kung bag-o pa ka sa Ginoo, iya jud ka ilubon nga mababalik ka diha ka niya. Sama sa mga tanong, ay kung ina nga dunay tawo kusgan kayo nga makaibot niya ng lubi na diha sa tumatubangan. Di na may ibot na naman. Grabe na may yun ka siya o gamot, dako na kay siya. Kung makita mo kay kung dako na kay siya, nindot kay siya, namunga siya. Pero kung gamay pa ng lubiha, pwede pa na maipot. Kinundumi ang yawa nga mabot sa mong kinabuhi, dira usa, legion. Thousands of evil spirits muduol nimo aron ka idton sa imong pagtuo. Mana makaingon ka, grabe man kay ito ilang doktrina. Daghan kay mga pastor, laong kay siya doktrina. Ya kakita kasi ang ginabuhi nila ko mo insakto. Ano man to siyang naktil po man ug nawa man siya sa Ginoo. Mao ni usa kay ngano man sa dihang maglakaw ka sa Ginoo. Prani usa na to kat punuan din. Ano man na siya, wala siya mamunga. Yung nangyandahan, pero may man malaya. So, kita din him, tanong ka, kay doon na day, o sa kay, nalpa, o sa to na siya. Doon siya sakit, o doon na yung mga ilaga, naghan kay mga siyori, nga nung inianak siya. Mawasa na sa itong kinabuhi, mo examine ka. Nga naman, basa mo ko, tuon ko, humanan ako, kapila na ako mahumanang, kaduha pa ganin ako ni mag-go through ang Biblia sa sukatuig. May kay memory verse, may kay ka matudlo, daghang kay ka gipanudloan. Yung ano man ang imong panudloan, nanubo, ikaw na wagtang. Unta, di naman ikabunan to. Mingo di ka, Lord, baliw, ayaw na tawag tubuti nga ako pamagtang. Taghan na, di ba? Taghan na. So, sa may buhato ni mo, hinudumi ang Ginoo nagpadayag na sa tanang mga butang. Amen? So, mga nga, wag ito excuse na di ta mo basa, di ta mo tuon, di ta mo memorize, di ta maghunahuna, o ang atong pangunahuna, godly. Basi atong pangunahuna, basi yun sa pulong sa Diyos. May sunan, kung ka nang hagiton ka, kinsa may magapugong na to, nga dili ta mo sukol. Ang pulong sa Diyos, kaya pulong sa Diyos nag-ingon diya sa Matthew 6, higugma ang imong kaaway, surab yung Ginoo. Iampo siya mo, ampo ulo mo, kiri ko da, lugwa ang mata. Diba, mga ampo ta, mga nilad gayo. May ko na Ginoo, iampo sila. Kaya sa may nakalahi ni mo, sa mga dili magtotoo. So ako mismo magsunan, kaya ka na challenge na nga grabe para na ko hang, Lord, di ko ma-perfect, ano yung hindi ko mamatay. Pero, di po nga, di ko sa Ginoo nga mo,
umbati sa akong kagulingong pamaagi kay kung wa pa ang Ginoo, ala na patay na ko eh. Labi naglabtan ako mga igsoon. Murag, kaya bitaw pag kuha mo kami sultid day, ano na ba? Eh, una na sa ko, kasi di ba ko sultid igsoon kay bababi ako mga born again. Natikuha akong dako, kung sa ba, kay lagot ko, yung boss ko, ano bitaw, kung ka mo sultid day, ano ba, kay ang imo magod, ang atong heart mong good is human ta. Kung saan man human, makasasala. Musubay kita sa sala, musubay kita kung sa ilamig, sa akong kasing-kasing atong gi-feel, sa ibrang lamig, ay bukaton sa idigita sa itong una-una. Mauman na ito ka. Kinaugalingon. Pero atong kinaugalingon, dili masaligan, atong kaugalingon, dili masaligan, kay makasasala. Now, principle number 5. Grammar. So, nata sa progressive revelation, nata sa literal principle, nata sa contextual principle, o nata sa scripture, ni-interpret sa scripture. Makita na ito kalima, grammar. Ang Biblia, gisulat sa tulong kalingwahe. Hebreo, Aramaic, o Greek. Hebreo, Aramaic, o Greek. Daghan tag mga translation sa Bible. Okay? Sa English lang na Bible, dagahan kayo. Nanay karon the message. So, mga kanang literal, yan na sa literal na Bible, kanang literal din na pag-translate yun, kung sa'yo na din ha. Uban is na Jewish Bible, ang uban is NIV, New International Version, doon ay New American Standard Version. Dahil lain siya, kay nga naman, ay uban na is literal, ang uban na is ang concept, kalimot ko sa term. Anyway. Nasa uban, hindi ko kibaw sa basta mura siya, concept, kuha siya. Urang ang thought, di kuha siya, niya mo ni ang pag-translate para mas masabtan nimo. So, natay, ang atong mga Biblia, bisag lang like translation, accurate na. Nana sa nag-translate, nagikan sa Hebrew, nagibaw siya Hebrew, iyang in English. Sama sa nakita, sa yun na ako, basa ko sa English na mo, translate ko dito ana sa Binisaya. Okay, so, mo ni ang study of word meanings, grammar, syntax of the original languages, importante sa proper understanding of Scripture. Mutana ko sa kumangod, saya na syntax, mo na yung nga, syntax ba? Agaw sa syntax, gisintahan ka, dili. Syntax, sa, saya na syntax din. So, naidagahan mo na ito, dagahan ang words niya, kay ta, wa siya eksakto sa atong binisaya. Okay? So, ang word meaning, ang grammar, o ang syntax niya na kinahanglan, nasabta na sa nag-translate, una niya ibinisaya. Mga batang iyong ninyo nga, udasay ko ninyo, please read in English. Bisag ka mo, nga iyong mga, di makiko kasabot. Basta lang, para ang imong utong muhait. Maanad siya. Kaya nga naman, every time nga mubasa ka sa English, mas makuha mo ang mas duol sa translation. Kaya ganit ito, musay, bubasa ko nga na, ngayon ko ninyo nga, basa ko sa English kaya basa na ko din na huwag ka ang iyang igo. Murabag, sa English pa, kusong, ka siya, power ka siya, pag Bisaya na mura na ka, naghuwag na. Okay? O, although kita, nga mga bisda, kung basahan ka Bisaya, mas mo, doon yun siya. Kaya ato mang bungig, buwahi. So, naka-English na Bible, basa siya sa Bisaya. Bisaya, basa siya sa English. Okay? Now, wala nagpasabot na ang matag estudyante sa Biblia, kinahanglan, kibawat yung Hebrew or Greek. Umingan niyo ko niyo, lisod ang Greek. Sayon pa, i-learn ang Swedish language. Lisod ang Greek. Sobrang lingwahe ang Greek. Okay? So, tutuan mo sa pagbasa o sa more or less makasulti ka, yan, sakit sa kuwas o katiwas, ngayon yung lisod. So, daghang mga tools dalam ito na makasabot ta sa Biblia.
lexicons, Bible dictionaries, ug mga commentaries. Makahatag nila to o understanding sa crucial passages. Ano na crucial? Kanang lawom lisod nga mga importante niya lawom lisod sa nga mga doktrina. Manamutan out na yung mga tools. Now, kani nga tools, dili ni mo sulti ni mo mao jud ang meaning. Please listen. Makakita ka let's say sa Bible dictionaries o sa nasa mga Bible nga tanawin mo ang pinaka-meaning jud na niya or ang word niya sa original word. Old Testament kadaghanan niya Hebrew. Kung tanong ka sa Hebrew niya, naman siya translation nga English. Nga ibutang nila nga sali ka ng past, present, participle ni siya, usa na siya nga klase nga grammar. So, makasapot ka nga, kanina ay mandua, hangto dali sa atong panahon. Wala makibaw ka nga, kanin, may mga pastor, na makadungog ka nga, kanin nga mando, hangto ni sa atong kapanahon, kaya nakita na sa iyang original nga grammar principle. Man is not made by bread alone, but every word comes out of the mouth of God. So, kinahanglan paggawas. Sige. Sige paggawas. Sige, yes. Kaya kung kadabasa ninyo pag-book, yung makatunan. Correct. Pero the old one you learn is still true. Yes. So, mga na mga manang kung, labi na kung sa kong mamod, kung ano yung kasi ka lang, tuon yung siya about grammar. So, manang, ibaw siya nga kanina, hindi ako manang, kung ano, makag-to run, kasi continue na, mana. So, yan kong istoryahan niya ng mga butana, kaya mas lawa man siya ito mong grammar kay nako. Kung kasapot kong explain siya, kay na-expose na masad ko niya na. So, mana nga, hindi ka nga, huwag mo na, di ko pa itong college. Bubog, hindi mo din English. Di na excuse. Dili na excuse. May sunan kay nga no. Kung basa ka sa Biblia, nga naka-intention, Lord, ganahan kumulaw. Kaya bisa pagkagit ka kibaw sa English, kalimutan ko kisa itong tao, one of great men sa unang panahon, nga matagbasa niya, kaya siya kibawan ng language, mulubod siya tubangan sa Ginoo. Lord, tudlo itaw ko, tanong ko na, hindi ko sabot. Wala ko sabtan, kaya wala yun ang tudlo niya ng lingwahe. Then one day, sige siya pangay sa Ginoo, sige siya pangay sa Ginoo, one day, gigaran sa Ginoo, ng pag-ana niya sa ili, kasabot siya, unsa na nga language, pagbasa niya, kasabot siya, kibawa din siya mabasa. Ang Ginoo, dili siya, mubuo kamot na dili siya makatabang, dili siya bukol na dili siya makadungog, dili siya butang, dili siya makakita, dili siya bato nga. So sa aling istorya niya, di mo respond. Buhi ang atong Diyos. Amen? Sumamita na gamiton sa Ginoo ang mga wala nining kalibutan na. So kung ikaw mo iyon yung pangalan, tinahan mo lang po diya nimo. Ya, sige sulti sa church niyo na, Lord, tabangi ko. Pagtagal po sa mga bata niyo, I'm just speaking to you in English. How about you guys? Speaking to you in English? Yes, pero i-translate niya Cebuano. Ikaw, sa Saturday, I'll be talking to you in English because I want to polish your mind regarding English. Okay? Kay mga bata pa sige mga bata. Okay? So, minsan ka nga, mo naman ko isa na. Is ayaw paghunong sa pagkat-on, especially kung naman kay kat-una lumayo nga mulaw ka, pulong sa Diyos. Amen? Wala itong ginuha. Mga ito, magod, kat-on ko dire, kung saan ang pagdaghan ng porta, so, pare ko, mag-schooling, kung saan yung mga, kung saan yan mga pyramid schemes, mga, kung saan lang, networking, uban pala, tukno, di ba? Huwag mo kayo mapala, anak. Kutubra na dili ang imong reward. Yung mabuang rasad ka, sige inhap sa kwarta ni daghan na kayo. Amen? Amen. Yung na lang ka. So mag-isuna natin sa ikaten? Number question. Historical background. Okay. Okay. Ako lang ikuha ang uban. Maritas number 10. Katong uban, di na kayo, dili na nakahinangan. Ako sa ka-principle mga historical background. Ang Biblia, decompose sa specific nga culture o sa particular nga panahon. Okay? Universal ang iyang application sa truth
ug ang Bible ma-fully realize kung ato kwaon ang ilang kultura ug ang ilang panghitabo niadtong panahona. Sama ra kung maghisgot ta sa atong lolo ug lola, lahi ang ilang panahon kaniadto kaysa ato karon. Sa mga hisgot may kami pero kasi magimay nga bigyan sa mga isda na naman mga finance mami ka ng mga mananagat. Ang mananagat sa una ta magbuksay-buksay ra na sila og pukot. Uy, karon ang mga financials, mga isda, mga finance sila mga barko na yung kabdo sa ilang sa tungkuan. Ano ni bitaw? So lahi na ang panginabuhi sa pangisda karon kaysa kani adto. Ang pamaagi karon nahisad sa kani adto. So kung mag-isgot ta sa kani adto, kinahanglan mo isgot jud ta unsay nangakitabo didto, unsa man ang ilang mga pangtubuan, unsa man ilang pangkutan. Anong ingon mas Pablo dinhi nga ang lalaki kinahanglan wa siya pandong, ang babae kinahanglan magpandong, da sakto lagi ta patuloy ko magrunda lagi jud ta. Amen. Diba sabi ko sa nanay ko nga, dili kuha. Yung sa mga bot pa ko, isabot ani. Nga, magrunda lagi jud ang mga babae. Okay, so manang uban ng mga kunway Christian sila. Example ani mga Baptist, grabe ka sa ka-extreme. Ang mga Baptist, di ba? Kay kailangan jud ka ng lalaki ka, long sleeve jud ka, nani jud ka, di ka pwede og pants, oy, kailangan sa taas kag sinina. Okay, natumig ko ito Amerika ya, Baptist manginayaan sa ni Saidel, ya pagabot ang mga ito, brother ka mo. Kung iya, bunya ka magkipos nga naman. Pants, baby. Nga ito tanan, jud kasayal, nakuto jud rin. Nabaya, na pinaluag, taas jud ang mga, covered, bitaw? Ya, taas jud ang kanang buhok. Ya, di nga mag sila summer, so napaputos ko sa akong buhok. So, dapat yun ko ka ng mga sleeveless nga ito. Yung ako summer, wag sa masulti na ang konteksto nga sa mga tuan, bisan pa og summer, mura kag aircon, ang aircon 15 degrees. Yung bitaw aircon na, tapos 20, kung doon na kayo ng 20, nagkas 15. Pas sila nagring dagat, nako ng jacket, niya sila dito ang ligo din ha, nabikini. Nagpino kalugani ko, mamatay ko sige, pag-date pa mong bras, banay ko siya, date pa man ang suot ko sa sakyanan, dito ko sa suot sa sakyanan, kaya itong ko niya asawa. So, mo na i-consider ni mo ang context to. Amen? Para makasabot tanaw. Ang context to ang history. So, manang kung study ta, kinalanta mo, study sa Jewish religious practices nila. Kay may tungod magud ni sa kadaghanan may tungod sa Hudiyo. Nga napasa naman lang sa ato ang kaluwasan tungod sa ilang kagahi sa ilang ulo. So para mas makasabot ka ng anong si Pablo ni sulti ana kay siya mismo Hudiyo man siya. Okay, so di lang kumutukyan natin sa matong kalibo na example. So, ang grammatico-historical method sa interpretation, di lang kayo mo focus sa literary forms, kundi sa grammatical construction o historical context. Di inasulat ang Biblia. Okay? In short, literary form is tanaw ka unsa man ni siya kanang prose or poetry, so na ko explain as na kani siya. Narrative ni siya kanang istorya lang kadaghanan sa New Testament is istorya gyud asoy. May tungod sa mga Hudiyo, gyud sa pagluwas, niya sa nitabo nila, nilabot pa gyud sila sa Kanaan, nag-promise sa Ginoo o wa sila kaabot ngadto kay mga kanahan man sila. So sige mas supak-supak, daghan ang nakitabo nila ngadto. So kani mga solid list ang literal schools of interpretation ug ang mga pamaagi sa hermeneutics mao ni ang atong kani atong hisgutan, mao ni atong gi-embrace. Mo ni ang atong gi-practice sa pag-exegetes, sa pag-draw out, sa pag-lead out sa pulong sa Dios. So, in short, magsunan dili ni pareha kung nag-adto mo og seminary nga nalidaghang example ni ko ana ko ani mura pag na tubig din hiya di man mo pwede maligo manabon ako lang ni pisik-pisik ninyo, okay? So na mo idea unsa na siya
kaningon ang kabugnaw sa tubig. Ana lang siya, okay? So at least murag nahilang mo sa inyong naong, no? Ana lang, pero huwag mong kalugod kayo, labinas mga suok-suok. Okay lang na, kaya nga naman, bisag ka mo. Kamu nga nagtuon sa pulong sa Diyos. Sinalpa in taon, wa siya training, anak. Dugay kayo ko, sige na kung pastor, nakaabot na training. Pero may mga sa pagsugod na ko, itawag ko sa Ginoo, gi-equip ko niya. Itagaan ko niya sa salambutan. Nga makasulti ko ang mga butan. Bisag wala pa ko, bago pa kayo ko nga Christian, kaya ganahan kayo ko, excited kayo sa mga tanan ako nalungo ako yung i-share. Nga, na ko damha, nga gi-prepare dito dito sa Ginoo. Yan kasi nagpastor ko, nangapa ko. Yung sa yung pastor sa living room niya, nagtabang-tabang na ko, except sa ganang mga maglasining, na si Brother Mel, yung treasure teach. Pero usan man ako once a month, or once a week, usan man na siya nga, daghan ka kinanan mahibawaan. So, gidiretso ko butang umo sa Ginoo, pero ako may pasagdi. Sinan pa mo sa, ano ka-share na sa inyo mga kababayan? Ano, makahimo mo siya mga Bible study? Nya, kung sa'yo personal pa, hambag nila na kung inyan pa. Nel, bro, hindi mo ano pa naglo. Nel, eskwela sa Nel, buhay pulong Nel. Eskwela sa kuha na ito Nel. No, it's because, nga naman, kay gi-equip siya sa Ginoo. Si Kenneth mo sa karoon pa na nag-eskwela si Kenneth, pagpastor niya, wa pa na siya na-eskwela. Pagpastor niya, ikaw so na sa Bible school na ito para mas ma-equip ka. Kung lisod na kayo nang nanaga sa na ni ministry, niya mo eskwela ka, kaysa na eskwela ka, wala pa ka ni ministry. Mo na magigsunan nga, ang tawag lagi sa Ginoo, di ka kabalibad. O di ka kayo, Lord, kunya na sa Lord, gawa ko ma-eskwela. Lord, ayaw sa Lord kay, murag, di ba ko isakto? Lord, ayaw sa Lord kay, dili ko hinog. Ayaw sa Lord, dili. Dili, dyan kami kung dili. Kung ang tao, o kung ang Ginoo, gitawag ka sa Ginoo. Kung gitawag ka sa Ginoo, tao, respond na lang with, yes, sir. Di ko kibaw, sir, pero ikalajibala na ko, sir. Ang atong attitude diha sa Ginoo. So, mudasig ko na ito mga isunan. Pasa. Dahil kung ito basa, tuon. Kaya kung magtuon ka, mamunta ka, ano nisulti man siya, ani? Tara na kay kana, imong utok, nagtuyok na na. Unsa day bot pasabot ani? Ayaw nakaputok. Sa pasabot ani? Lang ba sa kato sa kasilahi? Basa, pag-notes, okay? Mamunta na ka. Sabi, hindi ko kasabot kaya nila. Ako nang dibasa ang tibok Biblia, wag ko kasabot sa inyo. That's where you grow. Ya, di lang kutob sa imong kaugalingon. Ihatag nga to sa uban. Kaya kung pakanon ka sa Ginoo para ilugwa na to din na niya, atong tayo din na magamit. Kung kaning masud na to sa itong kasigasig sa itong munang-muna, mo ni mga butang ipaggamit sa Ginoo sa niyang ato nang ilugwa nga to sa uban, isuka nga to sa uban, mabuhi sila, uy. Magkaila sila sa Ginoo, uy. Makahibaw sila nga, di man siya ani nga, kadaghan niya na hibawaan. Makita naman sa buhat ang mga kababayan na nagbasa din, di ba? Di yun ang mga parisiyo, mga proud kayo kay sila ni nagtuon sa Biblia. Sila ni mga tinawag, kay gikan sila sa tribo ni Levi. Para na sila rin ang kibaw kayo sa balawag sa Diyos. Then sa nilihalan ay tagapasi, nga nagpidro, mayinisda, wali, kuyaw kayo, minalihan, giin siya ang abilidara. Ila abilidad na manulti kundi ang iya dyan ipanulti dunay unod. Dunay kabugaton. Nga mga katawan na nga usab. Ni bali, wala ay mo bali sa itong reliyon. Kaya itong reliyon nga isakto. Ay mo na kay, sa'yo mo na nga reliyon. Kung sila mismo konbiktado sila, di lang din sila motuon ni Kristo Jesus. Kaya nga naman para nila, bago si Kristo Jesus, tig lang mi. Si Kristo ng boss. Walang problema sa tao. Atong garubo. Mupakgang nato sa pagtubo ang atong garbo makapasimang nato. So iyan po sa naninyo Lord, makibaw na kayo kung ganaman mo Ginoo ba, gamita kung maayo. Kung bisa pag sa kagamay nga anaan ko Lord, praktiso na ko ni. Mana kamu busog na kayo mo, daghan na kayo mong nakaon sa Ginoo, hindi man mo mga bag-o, kawas mga bag-o tingali ito magsunan na naging. Managbay po sa dihan sila ni Kenneth para mas makasapot sila sa ilang
Kaluwasan sama sa mong gibuhat ninyo sa una para kasabot mo niya, san mo, gitrain mo, para malikuan mo, para may mong sundalo sa Diyos. Kamo ang maglakaw, kamo ang manunti, kamo sipya, kamo na sad ang matutulay mga kinabuhi. Amen? So mga butang ni may isuunan nga, ato ito ni buhato na di lang sa kanang ganahan ta. Ano ngayon ta nga, may pamugugoy panahon. Kung interesado dyan ta, makapangita ta panahon. Pero kung di ka interesado, huwag yun tayo panahon. Amen? So, manang magsuunan, I'm hoping na bilang nalipay mo, bilang mura nakasabot mo, bilang mura na punaan ang inyong kaalam, kung dili makadasig yung ninyo nga mo-grow mo sa gugma o kaalam diha sa atong buhay na Diyos na napakamatay diha sa krus, alam sa atong kaluwasan. Kaya tanan, nagikan ka nato, gikan ka niya. Ug tungod kay ang tanan gikan makaniya, dapat lang ihatag nato balik ang tanan nga naa kanato balik ka niya. Ngayon nag-hope ko sa mabot nga mga adlaw. O pero kung paspas yung magtubo, parehas sa mga lubi, magsiki o pangunan. Na kaning lugar na may hunta na, may expand taway kay huot na ta. Okay? 2 floors na ta, 3 floors, 5 floors. Brother Robert, amo na nang palito ng imong bikas yuta, Brother Robert, perte na dyan ang mong daghanan. Ambisyon ninyo. Sa inyong kasing-kasing. Lord, ganahan ko rin paggamit niyo. Pangayuan na sa Ginoo. Kaya kung sino kasing-kasing sikat, ay, di ko, bahala mo, di ko. Hindi nga na dyan ko ni mo. May predict na dyan ko ni mo. Sa di madugay, mawagtan dyan ko. Kutub na ko simba, di siya pwede. Either kabanay ka sa Diyos, o apil ka siyang gibuhaton, or kabanay ka ni Satanas, o tuat ka nagpamuhat sa iyang gibuhaton. Mupili kita, asak ta pa doon sa langit o sa impyerno. Maayog sa gana na kinabuhi, o kinabuhi na perting isura ng kalibutan. Ang walay Diyos na mutabang isang kamay. Amen? So, mampo tamarisunan. Amo lang itong Diyos. Salamat kay Lord sa mga butangan mong padaykan mo. Salamat Diyos sa mga pagtudlo. Ngayon ipasabot na mo nga sa iyo na magyuday Lord. Kung salig mini mong labas sa ganan, muhimo mi sa pagdisiplina sa mong kabulingon, sa pagbasa sa imong pulong, sa pagtuon kayo dini, sa paghimo ni ang pagkaon sa mong kalag, ug tubig sa mong kalag, nga pirmi busog ligon, ug bimi uhawon sa mga butan ng kalibutan, kay imong pulong ug ginumupuno gyud namo Ginoo. Pupuno namo bisan sa gugma, bisan sa kaluoy, bisan sa tanang mga butang nga Lord, nasay bid na mo makuha ni kalibutan na uway makahatag nini. Kay Ginoo kung kami lang, Ginoo puno mi sa kasuko, puno mi sa kalagot, puno mi sa kasina, puno mi sa Lord kan pampangloon uban pa, ug kani mga butang nga Ginoo di mga sakit ni nga mulaglag namo, umupatay namo isip tao, ug sa tanan isip nimo mga katawhan. Lord, ayaw tugutin ang kami ng nakaling mga negative things, negative feelings, negative thoughts, mo prevail sa among pamunahon na kundi ang imo lamang mo Ginoo, ang mga bunga sa balang espiritu mo ay mo abunda sa among kasing-kasing mo Ginoo, nagkaging kami man. Lord, please use each and everyone at himuha ang matagusa Ginoo. Lord, mag-imo kang milagro ngayon kasing-kasing ganahan mo kaon mo Ginoo Lord, ganahan sa mong tukod, ganahan sa mong himo, ganahan sa mong lakaw, ganahan sa mong stanya, ganahan sa mong Bible study, ganahan sila Lord mo totoo mga katawhan Ginoo. Lord, buhatag ka ng Ginoo Diyos. O Lord, we pray for your spirit to just come upon us, O Lord God Father, in the mighty name of your Son, Jesus Christ, Lord. And do this, O God, for the time is drawing near. Mupo na ginawa mong panahon. Mupo na panahon ng kalibutan na nihapit na, Lord, mamot, may bikino, gipadayag na ang kaaway na nataw na tayo ang Kristo, Apan, O Lord, naghangin kami. Nagkahan pa kami mga minasig na buhay, wala pa magkailan kami mo. Na may mamayso, na magginigkanan, na mga yuhan, iyaan, na mga lulo. Lord, ito ang sa mga singkasing, mag-aampo, mag-atuaw, kami. Na bahala na, Lord, masuko sila, dili, O Lord, God, na gamitin makusganon, mamushare na ito kanila, mumarong umusulti na ito kanila, nga Lord, amos lagi kung mautuon nini, sultihan na mo sa kamaturan, mudawat sila, dili, Lord, kaya ilan ang responsibilidad, pero among responsibility, O Lord, God, share, musulti, Ginoo, tabangi kami, O Diyos, tabangi kami, ang mga naghagiyo kami, O Lord.
Lord, ayaw ang tumuti nga dito 2015, Ginoo. Wa mi punga. Wa mi madanga kalag. Wa itaw nga namo na influensya na mo balik na kanimo, Ginoo. At tuguti, Lord, nga bisag sa mong pag-uli, ang mga utok, mo kasing-kasing ma-change channel. Mulahi na sa channel, Lord. Channel kalibutan na dili sa channel Diyos. Channel, Lord, yawan mo din sa channel lang ito, Ginoo. Please, O God, Lord. Ikaw raw, Ginoo nga. Kung pa, hinumdum ka na mo, O Ginoo. Nagkada mo pulong kumplito na, nga mula ng pagkay-kay, pagtuog, Ginoo. Nga, Lord, buhatan ina mo sa aming kinahanglan. Tanang putang sa kalibutan. Kay, wa man jud ka mo pakis, bisa gamay. Wa jud, Lord. Grabe ka, Lord. Grabe ka ni hatag sa mong pagkinahanglan, Lord. One, please change our hearts. Draw us closer to you as we draw close to you, God. Huwa mo pa ilang may ginagawa. Sa kanunay, buhaton, ang pagsubay sa imong kabubuton, bisan o lisod, bisan o sakit, bisan pa ulod nga ang may tabulod ng kami na lang yung may musarami o mga tanang pamilya o magpalayo o Ginoo Diyos sa panunasayod kami nga rin temporaryo ng mga butang may tabura ngayon ulod. Kaya doon mo sa pagbalik ang mahipusa bigyan kami mo Ginoo. But Lord, help us to exercise great faith in you, O God. Give us faith to believe in your one and only Son, Jesus Christ, O God. And Lord, kung tingin kami, kumulugnot mo Ginoo, ayaw tawag tugutin Ginoo. Bisa pang mabot ang panahon ng maraming buwang mulugnot yun mo Ginoo. Lord, bali pa mamatay ni sa imong kamot, kay tungkol kay sa imong pagpugong Ginoo, walang mudagan ang mong dugo. Nya, na-paralyze mi Ginoo, mas bali pa na Ginoo. Nanami sa imong kamot Ginoo, kay sa imong mingboy ano umato mi sa kalaglagan mo nang kining kamay nga panon, O Lord. Increase, O Lord, gambitan kamay nga panon sa kamayahan sa imong ngalan. We ask you, O God, and be glorified, O Lord. So in the mighty name of your Son Jesus Christ, our God and Savior. Amen and amen. Amen. Before anything more,